Diyos karong adlaw, ayaw pagahia ang inyong kasing-kasing sama sa pagsukol sa inyong katigulangan. Busa dangop na sa Ginoo mga igsoon, kay gamay na lang kayo nga panahon mga igsoon. O mao na mga igsoon na akong ipaambit nga verse ng mga igsoon, Amos 8 verse 11 mga igsoon, ingon siya. Moabot ang panahon nga padadaan ko gutom ang nasod, gutomon ang katawhan apan dili sa pan, ug uhawon sila apan dili sa tubig. Gutomon sila sa mensahe gikan sa Ginoo. Ako ang Ginoong Dios, mao'y nagsulti niini. Ang katawhan maluyaw magsuroy-suroy gikan sa amihanan, paingon sa habagatan, ug gikan sa silangan paingon sa kasakpan, aron pagpangita sa mensahe sa Ginoo apan dili sila makakaplag niini. O mao na mga igsoon, gutomon ta sa pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo mao man ay pagkaon nga espiritual, dili ng pisikal nga pagkaon mga igsoon. Gutomon ta anang panahon na mga igsoon. Pero wala nay magwali sa pulong sa Ginoo. Kay kuhaon na sa Ginoo ang iyang mga pinili, ang iyang mga tinawag. Katong nagmatinud-anon pagpamalagad sa Ginoo mga igsoon, nga nagpaubos kanunay ug natinulsol ug nibiya sa sala mga igsoon. Kuhaon na sa Ginoo tanan nga mga Kristohanon na nagmatinud-anon, dadon niya sa iyang inharian, dadon niya pinaagi sa rapture mga igsoon. Kanang rapture mga igsoon, daghan natin nakadungogan ng rapture, pero dili na basta-basta mga igsoon ang rapture, nga mauban ka sa rapture. Katulang ng matinud-anon ug nagbuhat sa kabubuton sa Ginoo, ug ang imong mga pangalan, inyong mga pangalan nasulat sa libro sa kinabuhi. Mao na mga igsoon, namubiyat ta sa sala mga igsoon, ug motalikod ta sa sala, ug mga lagad ta sa Ginoo, mudangop ta sa buhi nga Dios, aron ang inyong mga pangalan mga igsoon masulat sa libro sa kinabuhi, ug magpabautismo katong nagmatinud-anon sa Ginoo. Kay kung ang atong mga pangalan mga igsoon nasulat sa libro sa kamatayon, mao nang dito ta sa paghukom sa Ginoo, dito ta sa kalayo sa impierno ibutang. Luoy kayo ta mga igsoon, ug moatubang ta sa Ginoo nga hugot-hugot. Wala ta maskis underwear mga igsoon, wala. Ulaw tayo, maulawan ta mga igsoon, kay tibuot kalibutan ang mga kita sa atong lawas nga wala tay sapot. Dili ta andaman sa Ginoo sapot dito sa iyang trono. Kung wala ta nangalagad sa Ginoo, katulang nagmatinud-anon, nagsangyaw sa pulong sa Ginoo, nagtuon sa iyang pulong, nagsimba sa buhi nga Dios sa adlaw nga ipapahulay, o nangalagad kaniya nga nagmatinud-anon nga dunay kasing-kasing.